Usa kadlaw nagbiyahe ko og nisakay kog usa ka bus. Inya sa sulod sa bus nga akong gilingkuran ngadto nga lingkuranan, nakatapad ko usa ka tawo. Porma kayo siya, kay nakabarong man siya. Long sleeve pagyud nga barong. Og nagtan-aw ko niya dunay sa gikuptan nga libro. Kay naka-cover man siya, kuan di ay Biblia. Nya taod-taod, kay seminarista pa man kuato, taod-taod di barog siya. Kay napuno naman ang bus. Nya niadto sa dito sa tubangan og mga nagwali. Kay igsuna, tanan na lang nung antod nagwali siya. Perting dugaya kawali niya. Ipapanaog na siya, wag gyapon sa naog, nagwali gyapon siya. Kanya pagpapanaog na siya, ingon siya, unya lang. Nya nikuha sa dito kuan kanang sana siya iya sudlanan sa iyang offering no, gift offering ko no. Niadto sa dito sa loyo, hantod sa tubangan nangayo sa kwarta. Paghumana na nanaog siya. Puno kayo. Ang uban wala niya tagpro katunga mo iyang gihimo. Mga kaigsunan, karong na mga panahon, daghang ta makit-an madunggan na mga tawo o grupo na mga tawo nga nagsangyaw bahin sa gingharian sa Dios ug magpabati og gugma sa Dios. Katong high school pa ko, daghang ka na diha sa kulon, napay trumpa, magdagan-dagan kumusahay na kay kuan kayo ba, saba kayo. Pero doon na good, karon murag tanagsara ko kakita, pero naagi hapon. Kining mga tawhana, kung sa pulong pa sa Biblia, pwede nato ikatandi sila sa mga propeta. Apan dunay dakong kalainan kung ato itandig yun sila sa mga propeta. Tinuod, pariho lang sila nga nagsangyaw sa gingharian sa Dios o nagpabati sa gugma sa Dios. Apan ang pangutana mao kini. Kini ba na mga tawhana tinuod gyud na sinsiro sa ilahang pagsangyaw, pagpabati sa gugma sa Dios sa ilahang mga kaigsuunan? This is the question. Are they really preaching for God? Or are they preaching for money? Or for their personal interest? Agoy, usahay, unta, dili mi maog ingani. Kay pwede sad maog mi ingani pod. No? Magwali, tungod lang dunay kwarta. Doon na tayo makuha or nagwali ta tungod sa itong personal na interes. Nagwali ta para dayigon ta sa itong tao, nindota ni Father Sermon, wa mi ni sermon para dayigon mi. Nagsermon mi para sa pulong sa Dios, para mabati ninyo unsa ang gugma sa Dios. Muna, dili importante ang kwarta. But the offering helps us, to help other people, to preach also sa gugma sa Dios. Daghan tanginani karon ng mga tawhana o grupo preaching not for God, for money. I still remember when I was in high school, gamay ra kasaunang grupo na mga grupo nga nagwali o grupo nga dunay mga religious group. Gamay karon terting daghan na. Dili na may help. Pero ang pangutana, are you really preaching for God? Or are you preaching only for money? Or for your own personal interest? Mao na ipangutana. Timana nato na dili lang kami na mga pare religious o guban pa na mga religious groups na naay responsibilidad na magsangyaw sa pulong sa Dios. Apan kitang tanan, kay kitang tanan mga tinun-an sa Ginoo o propeta ni Kristo.
bilang usa ka ginikanan propeta sabbo sa inyong mga kabataan. Kamong mga leaders sa komunidad nasod, mga propeta sabmo, o kami o mga teachers o katong mga atong mga leaders, no? You are also a prophet. Ang dili pagbuhat sa tuang responsibilidad as parents bilang usa ka ginikanan, leaders or teacher, dili ta pwede matawag og propeta sa pulong sa Dios. Unsa gyud di ay ang tinuod na propeta? Usa kini katinunan sa Dios na nagsangyaw sa gingharian sa Dios o nagpabati sa gugma sa Dios sa tuang mga kaigsuunan na dunay sinsiro, malimpyo, nakasing-kasing, pangunahuna ug kalag. Mauwaw taong ko kung mag-preach dili ko nga ni pod. Pero usahay, di man nata perfecto, but we are trying to preach. Mao na ang pag-preach o pagsangyaw, dili lang si sinultihan, apan sa binuhatan. Di ba? Kita ng tanan nga nagserbisyo sa simbahan, propeta, daghang mga tao nagtanaw kanato. Apan usahay sa sinultihan lang kita, dili ta sa atong binuhatan. Unya mga kaigsunan, kung kita pangutanon asa taani, unsa kita? Propeta ba ta? O profeta? Prophet. Prophet means, unsa man? Preaching for your own personal interest. Propeta ka o profeta? Nagserbisyo ka sa Ginoo tungod sa imong personal interest o tungod sa iyang gugma? Kamurayin makatubag ani. Mao kini usa ka hagit sa atong simbahan sa kining panahon sa Adbyento na mahimo kita usa ka tinuod na propeta. Just like Juan Bautista, pareho kay Juan Bautista. O kitang tanan nga mga propeta, kay kita tanan tinunan sa ato ang Ginoong Yesus. O ang usa ka misyon sa propeta, mao ang pagsangyaw sa gingharian sa Dios o magpabati sa gugma sa Dios sa ato ang mga kaigsuunan. Looking at our world today, our own situation, murag mao kani ang direksyon nga ato dapat paingnan nga gusto sa Dios na mahimo ta usa ka propeta. Mao ang pagpukaw sa mga tao nga nanaa sa pagpaulipon na dunay sila'y og kaluwasan. Mao ni usa giingon sa usa ka author ka libro. Doon na kuno'y duha ka butang o pamaagi nga maimo kag propeta. Una, ang pagpukaw sa mga tao nga naa sa pagpaulipon na dunay sila og kaluwasan. Kinomdom mo sa time ni Moises, di ba? Katong mga Israelita. Tuo nila wala sila'y kaluwasan. Doon ay sila'y kaluwasan, pero dili sila mutuo. That's why Moses tried to preach to them. Daw na ay mo'y kaluwasan, pero dili sila mutuo sa ito ang Ginoo. Ang ikaduha, mao ang pagpukaw sa mga tao na naguna-huna, na sila'y doon ay kaluwasan, apan sa tinuod lang wala sila og kaluwasan. Kinsa man ni sila? Kanay mga Saduceo o Pariseo, no? Naguna-huna sila nga dunay sila'y kaluwasan, apan sa tinuod wala ra gyud. Kay wa din sila mituo sa atong Ginoo. Mo na lisod, no? Mo ni lisod nga mga tawhana ato usbon
Kay nagunahuna sa nagdanay kulasan. Ako'y dili sa maminaw sa tinuod na propeta. Kay huna sila, na sila'y kaluwasan. Apan sa tinuod lang, wala agad sila'y kaluwasan. Lisod kayo ang magpropeta. Pero mga kaigsunan, ganahan sa atong Ginoo nga pukawon ang mga tao na nakatug para matagaan sila og bag-o na kinabuhi og kaluwasan. Mao na'y trabaho sa propeta, di ba? Watching and hearing and reading news, many Filipinos are fighting for values, thought patterns, and standards of living to change a particular system. Diba? Unta nga itong mga leaders, no, propeta ba? Para mausab na nga itong sistema. No. A system that produces both wealth and poverty at the same time, wherein the rich are getting richer and the poor poorer. A system that is competitive, but everyone else does not in fact have an equal chance. Unta kini dili mahitabo sa atoang komunidad. No? Doon na yung mga tao ba nga kinanglan sila mulabaw gyud sa tanan. Katong mga tao nga dalo gyud kaayo. Katong mga tao nga ganahan lang sila gyud ang tanan nga naa. Ang uban wala na. Matod pa pag-count ba? Imo usa, ako duha. Imo duha, ako upat. Unsaon na to pagpukaw ina ng mga tawhana? Kung kita propeta, mapukaw ba nato ka ng mga tawhana nga na? Mauna nga itong trabaho. Pagpukaw kanila, nangatog sila sa sala. The more you have, the more you can make, and the more you can make, the less there is for those who don't have enough to compete with you. Patuyok-tuyok ra na. Hantod karon maora gyapon ang atong kalibutan, ang atong nasud. Kundiin ang mga pobre mahimo ra gyud pobre. Ang mga dato madato ra gyud. My brothers and sisters, this is a situation wherein God searches for those who can and will make a solid stand for Him. Ang pangutana, kung naata sa tubangang aning sitwasyon, bilang usa ka propeta, unsa may ato gihimo? Kung makakita ta sayop ang atong nakit-an, unsay atong buhaton? Kung nakita natong atong mga anak, atong silingan, atong mga kigsunan, sayop ang ilang ginahimo, unsay atong buhaton? Naa ba tay gihimo bilang usa ka propeta para magbag-o sila? Ama man kanay tawag sa simbahan karon sa atong propeta, diba? Paghanda sa iyang dalan sa pag-abot niya, pagbag-o sa mga tao, unahon sa nato pagbag-o ang ato ang kaugalingon. The question is, do we make a solid stand as disciple or prophet of Christ to change such situation? Ginabarugan pa gyud nato. O do we really, uy noy, di na maayo, noy, sayop na noy. O ato lang agian, bahala na, bayiin na sila ay. God would like to awaken the people who are in deep slumber to heal and liberate those who are poor and oppressed. Ang pangutana, unsaon na to paghimo para makatabang ta sa mga tao nga nasa saon nakatug. Si Juan Bautista karon miingon na magsangyaw sa pulong sa Ginoo, sa atong pagsangyaw sa iyahang pulong, ato matabangan ang atong mga igsoon nga maghinulsol sa ilang mga sala. Di ba? This is how to be a prophet. Kay maora kini ang gahom, ang pulong sa Dios na makatambal o makaluwas og mga kabus o gidaog-daog. Ang gahom na maora makahimo og imposible, ang pulong sa Dios.
Imposible man siguro mga tao, no? Kung naa ka sa, kung imo, gihimo, gibuhat ang pulong sa Ginoo, dili ka mamaayo. Kinahanglan ta karon og daghang mga tao nga mahimo propeta sa pagpukaw sa mga tao na nga tug umpisahan nato sa atong panimalay. Pagpukaw sa atong mga anak, sa atong bana, sa atong membro sa atong pamilya, pukawon nato mahimo tag propeta. Pero dili ta kapukaw kung kita mismo dili propeta. Ang pulong sa Ginoo mao ang makatabang sa mga tao na pag-usab sa ilang kasing-kasing ug panghuna-huna. Mao kini ang atong hagit sa maabot na Christmas season para matabangan nato ang atong mga kaigsunan sa pag-usab sa ilang kasing-kasing ug panghuna-huna. Og ang pagtabang sa ilaha sa pag-usab sa ilahang kasing-kasing ug huna dili lang sa pagsulti na pamaagi, dili lang sa panguna-huna na paagi, apan sa atong binuhatan na pamaagi. Sa English nindot tanawon, if you want to change people, it's not just a way of speaking, it's not just a way of thinking, but it's a way of living. Ganahan ka usbon ng imong anak na buluyagon o dili bayo. Pakita sa imong binuhatan. Dili lang sa imong sinultihan. This is exactly what John the Baptist is trying to tell us today. Change the people in words and in deeds. Kaya nato na? But this is a challenge to each one of us. Mao ni hagit umpisa sa atong tanan bisa sa ako Kayo sahay dili gyud ta nahimong propeta. Si Juan Bautista nag-imbita kanatong tanan na magpakita sa dakong pagtuo sa iyahang pulong para matabagan nato kadtong mga nangatog dalawom apan sa bag-ong pamaagi. Unsa may bag-ong pamaagi karon para mapukaw natong mga tao nga naa sa sitwasyon na dili maayo. Mao kini paminawon nato tanan. Dili sa pagkondenar sa ilaha apan sa tuang pagpuyo og santos og limpyo na kinabuhi og sa atong pagsaksi through our own witness atong masangyaw sa uban na posible na mabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo bisan naata sa tunga sa limbungan o ngit-ngit na kalibutan. This is the only way to change the world. This is the only way to change your family. This is the only way to change ang mga tao. Sa atong pagpuyo og santos og limpyo na kinabuhi. Daghang kong mga tao nakakita, nausab nila ang ilang mga anak, ang ilang mga kigsunan, dili sa sinultihan, kundi sa ilang pagpuyo og limpyo og santos na kinabuhi. Og dili ta makapuyo og santos og limpyo na kinabuhi kung ang Ginoo wala kanato. Mga kigsunan, ang Ginoo karon nakigsulti natong tanan sa mga hitabo ug problema sa ato ang panahon. Og atong tubagon kini pinaagi sa pagsangyaw sa iyang pulong ug atong barugan. Maningkamot ta na mahimo ta og tinuod na propeta sa sinultihan o sa binuhatan. Mao ni ang hagit natong tanan mga kaigsunan, ang hagit na gisulti ni Juan Bautista karon.
let us be a prophet. Manindog kitang tanan.